Gitubagon ni Cebu City Mayor Michael Rama karong adlawa ang 60 ka adlaw nga prevention suspension o preventive suspension nga gipahamtang sa Malacañang kaniya. Usa ka enlightenment mass ang gihimo sa Cebu City Hall ug ang iyang press conference. Si Rama miabot pa lang gikan sa Paris, France, human kini mitambong og usa ka conference on climate change. Wala si Rama sa iyang opisina kagahapon sa dihang giserve sa taga-Department of Interior and Local Government ang iyang suspension order. Atong sa pag-serve sa suspension order, gitudlo usab si Vice Mayor Edgardo Labella isip acting mayor. Si Rama gisuspenso sa Malacañang tungod sa reklamo ni Labangon Barangay Kapitan Victor Buendia didto sa Malacañang kalabot sa pag-demolish sa Center Island ug street lighting project sa Katipunan Street.